Hi guys! So ikwento na ko sa inyo karon kay daghan magnangutana sa kuha sa Messenger kung nakauyab na ba daw ko sa una. Ano ko nga uoy nakauyab na pud daw ko sa una oy. Itago na to siya sa pangalan nga Mark. Mo na yung tinud nga pangalan. So si Mark di kay siya nga nakaitsuraan, dili kay siya nga nakatangkad, dili kay siya pution, medyo lagumon siya. Kana bang tipo nga lalaki nga ha, di ka angay mag-uol og mabalaka kung ibilin lang nimo siya kay wag gyud makig-istorya sa iya ha. Pero buotan siya, masinabtanon, mapalanggaon, ug grabe kay ka-sweet, promise. Grabe kay ka-sweet. As a matter of fact, every time nga manglakaw mi, naagi na siya sa unahan, nag-una na siya sa kuha, tapos ako nasa kinalasan. Pero ginapangutanan ako siya, ano ko nga, babe, anong di magsabay pag maglaag ta, ano, di makamutapad sa kuha, di ta mag-holding hands, kanong nakauna, naman dyan ka sa unahan. Ano siya sa kuha nga, babe, sa panahon magkaroon kanang dili na, ano ba, kanang grabe na ka, dili safe. Kung ano daw, kung basig daw mabanggaan mi, at least daw, mauna daw siya, masave daw ko, kay nara daw ko sa likod. Ano ko nga, grabe ka sweet. Ano ko nga, grabe niya, uy, ginaprotektahan yung ko niya ba. Tapos, say mo, tala ko sa iya nga, babe, anong pag magsabay ta, kanang halos di ka mo istorya sa kuha, igo lang ka mo sinya sa kuha. Ano siya sa kuha nga, ay dili manggod babe sa panahon manggod karon delikado na wata ka balubaw kinsa nang mga nasa tong palibot basig snatcher kanya dunggabon ka, so kailangan vigilante ko para safe ka ba, para para safe ka. Ana siya sa ko, ano ko nga, oh Lord, thank you kayo kay gitagaan ko nimo uyab nga, grabe kay ka ano sa ko, caring sa ako, di ba? Tapos ano pa na kanang grabe din na siya ka ano sa kuha ay kanang sweet kaayo kay may ligo mi og dagat no, magsabliganay og tubig ana. Tapos usahay kanang dula siya na siya nga, babe, dulaanay ta lumsa nanay. Ano siya sa kuha, sige babe, excited ko. Tapos say lumsan ko niya, tapos say di ko ihaon na ko niya og galain na akong color ano siya. Tapos pag ana na ko ingon din siya mahabulaga, I love you babe, what ano ko nga, ka-sweet niya. Tapos grabe ka playtime, as in every time nga kanang padulong na matulog, ginabot niya yung plastic bag. Ako ang naong di ko kahinga. Tapos iyahalang tanggalon pag violet na ko. Tapos pagtanggal niya na siya nga, oh babe, I love you. Ano siya sa kuno ko, oh babe, grabe kay siya kasweet sa ko. Tapos siya ang nagtudlo sa ko unsaon magtipid. As in, every time mga on me, pork chop iyaha, ketchup ang ako di ba, grabe kay katipid siya. Ano siya nga, babe, ketchup lang ka kay ano na siya, good for the health. Ano siya nga, di lang siya ano sa kuha, grabe ka caring, as in, grabe tawhan na caring kayo. Tapos kaya siya, never na siya nangayo sa kuha og kwarta, as in, never gid nangayo sa kuha og kwarta. Kusa lang siya mukuha sa kumpitaka, pero never siya nangayo. Oo. Say mo sabot na lang pug ko kanya siya sa ko nga, babe, medyo gutom ko kay palit ko og ano pagkaon sa tindahan ko nga, okay babe man. Tapos nagbulag mi kay tungod sa akong mga barakada, ginasiraan siya. Wala na niya nakaya, ginasiraan manggod siya. Kay sa unang manggod nag-apartment mi. Tapos every time nga muli ko nay mawala. Pero dili na ko siya ginasisi ha, wala na ko siya ginapagbintangan kay love na ko ang tao, di na ko kaya pagbintangan. Manang usahay pag uli ko mawala ang ref, mawala ang mga rice cooker, ang oven. So mingon na lang ko nga, ay basig na misplace na ako, narato din ha, pangitaunon lang mao to hantod sa nag-decide na siya one time nga makigbulag na siya kay gusto daw niyang hunaon sa niya iyang hunaon sa niya iyang parents daw
Naon sa niya gusto siya magtrabaho. Moto katong wala na sulod tanan na ako ang apartment na misplace na lagi tanan mo na kabalog asa na nabutang mo na tong time nga nakigbulag siya sa kuha. Ana siya nga mo lagi to ana siya nga unahon sa daw niya iyang parents magtrabaho sa daw siya. Tapos mo to ni sugot na lang po ko kay love na ko ang tao. Mo to mga 1 month po ko natulog sa salok pati ang kutsyon na misplace lagi wala na. So mo to Mark kung naminaw man kakaron happy ka kung asa ka kaya ako happy na po.